Maayong adlaw na usab mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga nining adlaw. Magpadayon na sadta sa pagtuon diya sa mga buhat nga series. Nata karon sa episode 37. Taas na ang atong mga natun-an diya sa mga buhat. O gani pa kapitulo 23 sa mga buhat ang teksto nga atong isgutan nining adlaw karon. Atong mahimbawan dinhi mga igsoon ang mahitungod sa pagdala kang Pablo didto sa Cesarea. Ug dagan pa gyud nga mga panghitabo ang atong mahimbaw-an sa atong tun-an karon. Apan sa dili pa nato ni tun-an sama sa atong naandan, balikon usa nato ang paghisgot sa miaging episode nga atong gitun-an. Sa miaging episode mga igsoon, nagtun kita mahitungod sa paguliyang sa mga Hudiyo didto sa Jerusalem. Sa unsa nga hinungdan? Tungod kay nag-ingon sila nga gihugaw-hugawan kuno ni Pablo ang templo. Kay nagdala kuno si Pablo usa ka Griego didto sulod sa templo. Nga moibot ipasabot sa mga Hudiyo si Trofimo nga mao kuno ang giuban ni Pablo didto sa templo mga igsoon. Usaman si Trofimo nga Griego o Hintil nga kauban ni Pablo. Apan kining tanan nga sulti sa mga Hudiyo batok kang Pablo mga igsoon, dili man kini tinuod. Igo lang kini nila mga butang-butang diha kang Pablo para ilang madaot si Pablo. Tuod man, ilang gidakop si Pablo mga igsoon ang mga Hudiyo lugar o ilang gidala si Pablo didto sa gawa sa templo, didto nila giayog bunog si Pablo og hapit ganit nila mapatay. Apan maayo na lang kay ang komandante nga Romano nga sundalo naka-rescue kang Pablo. Nakaadto sila dito sa Jerusalem din, tuwa dito si Pablo sa templo ug iya dayong gidakop si Pablo. Iyang gidala dito sa kampo. Nagtunusab kita mga igsoon nga sa wala pa lugar isulod si Pablo dito sa kampo sa mga Romano nga sundalo. Naghangyo siya sa komandante nga mga tarungan at tubangan sa mga Hudiyo. Ug didto nagtindog si Pablo ibabaw sa hagdanan ug sa iya ang pagdiskurso o pagsulti sa kadaghanan nga mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo mga igsoon hilom kay sila nga namati sa gidiskurso ni Pablo. Sumala sa giingon ni Pablo, miingon siya nga siya usa ka Hudiyo nga taga Tarsos. Apan midako si Pablo didto sa Jerusalem. Miingon pud siya nga estudyante siya ni Gamaliel o gitudluan sa pinakahigpit nga pagsunod sa balaod. Edukado si Pablo mga igsoon mahitungod sa balaod. Kaya nasayod gani kita nga usa siya kaparasiyo. Miingon pud si Pablo nga gilutos niya hangtod sa kamatayon ang mga mituo kang Hesus. Ingon ana siya kamainiton sa paglutos sa mga magtotoo, ang mga iya sa dalan. Gisaysay pud ni Pablo kanila ang iyang pagkakabig sa dalan paingon sa Damasco. Sa diyang gitumba siya sa matarong, ang usa nga ngalan ni Hesus ang matarong, ug nakita niya mismo si Hesukristo ug nakigstorya pagani si Hesus ngadto kang Pablo. Gisaysay pa ni Pablo mga igsoon nga gibutas siya sa Ginoo ug igo lang gani siya giagak paingon sa Damasco. Ug miadto kaniya si Ananias aron pagtabang kang Pablo nga makakita lugar si Pablo pag-usab gikan sa iyang pagkabuta tungod sa kahayag nga iyang nakita diha kang Hesus. Ug mahitungod usab sa pag-ingon kang Ananias ngadto kang Pablo mga igsoon nga gipili lugar si Pablo sa Dios aron mahimo siyang magwawali sa maayong balita diha sa lagyong mga dapit paingon sa mga Hintil. Kana ang katuyuan sa Ginoo ngadto sa kinabuhi ni Pablo nga gusto kaayong ipahibalo ni Pablo ngadto sa mga Hudiyo. Hangtod niining sultiha mga igsoon na minaw ang mga Hudiyo. Apan pagsulti ni Pablo nga siya gipili sa Dios aron makawali ngadto sa mga kahintilan,
ang reaksyon sa mga Hudiyo niini mga igsoon, nasuko gid sila pag-ayo ug misinggit sila nga kuhaon si Pablo gikan sa yuta kay dili siya angay nga mabuhi. O sa ato pa, gusto gid nila nga mapatay si Pablo. Dako kaayo ang pagdumot o kasuko sa mga Hudiyo mga igsoon ngadto sa mga Hintil. Busa mao kini ang ilang reaksyon ngadto kang Pablo. Tungod ato nga panghitabo, misugo ang komandante nga dadon si Pablo ngadto sa kampo. Og sukit-sukiton pinaagi sa paglatigo aron lugar mahimbawan kung nganong nakigbatok ang mga Hudiyo kaniya. Apan sa dihang latuson na unta nila si Pablo mga igsuon, gisultihan sila ni Pablo nga siya usa ka Romanhong lungsuranon. Busa sa pagkahibalo sa komandante niini nga si Pablo usa ka Romanhong lungsuranon. Nahadlok siya mga igsuon kay gidili man ang paggapos ug ang paglatos sa usa ka Romano kun wala kini makaagi husay diya sa hukmanan. Ug ang sibisan kinsa nga musupak ni ini nga balaod sa mga Romano mga igsuon, kamatayon ang isilot kaniya. Busa, wala madayon ang ilauntang paglatos kang Pablo. Apan nagplano dayon ang komandante kay gusto gid kaayo siya mga igsuon nga makahibalo gayod sa kamatuoran mahitungod sa kaso ni Pablo. Nagplano ang komandante nga sa sunod nga adlaw iyang ipaatubang si Pablo sa Sanhedrin aron iyang mahimbawan kung unsa ang sala ni Pablo. Magpadayon kita sa pagtuon mga igsuon kung unsa ang sunod nga nahitabo. Dalikyat una kita sa pagisgot mahitungod sa nagkalaing-laing pundok sa mga pangulo sa relihiyon sa mga Hudiyo. Kaimportante usab kaayo kini nga atong ma-review diya sa atong mga unahuna. Dili ba mga igsoon himbawan nato nga naay mga Parasiyo, mga Eskriba ug mga Sadusiyo? Ang mga Eskriba ug ang mga Parasiyo halos parehas ra sa pagtuo. Ang ilang tinuuan, parehas ra sila. Gani, ang ubang mga Eskriba mga igsuon, mga Parasiyo usab. O sa ato pa, mga Parasiyong Eskriba ang uban kanila. Ug ang mga Parasiyo ug ang mga Eskriba mga igsuon, parehas sila nga nagtuo nga banhawon sa Dios ang mga patay sa unahan nga panahon. Ug nagtuo usab sila nga naay mga anghel ug mga demonyo ug nagtuo sila nga ang kada tao aduna siyay espiritu. Apan kun magisgot kita sa tinuuhan sa mga Sadusiyo, layo ra kaayo sa tinuod mga igsuon. Ug lahi kaayo ang tinuuhan sa mga Sadusiyo. Ug kining ilang tinuuhan dako kaayo nga sayop. Kay miingon sila nga dili mabanhaw ang mga patay. Ug miingon pud sila nga walay mga anghel o mga demonyo ug wala usab kunoy mga espiritu. Ug kun mamatay ang tao, igo lang kuno madunot ug mahanaw ang lawas. Dako kaayo nga sayop mga igsuon. Busa tungod ni ini nga tinuuhan tali sa pundok sa mga Parasiyo ug sa mga Eskriba ug diya sa Sadusiyo mga igsuon, sumpaki man kini. Ug tungod ni ini galalis sila usahay. Ug ang ilang galalisan usahay mahitungod sa pagkabanhaw ug mahitungod sa mga anghel ug sa mga demonyo ug sa mga espiritu. Ug atong nahimbawan mga igsuon nga ang sakop sa Sanhedrin nga mao ang 71 kalabang pangulo sa mga Israelita, sagol man mga Parasiyo, mga Sadusiyo ug mga pari. Bali managlahi ang mga pundok pero gatawgon sila og Sanhedrin o sakop sila diya sa Sanhedrin. Og ang chairman nila niini mga igsuon mao ang labawng pangulong pari. Basahon nato ang mga buhat kapitulo 22 bersikulo 30. Musukad kita sa pagbasa mga igsuon sa usa ka bersikulo diya sa kapitulo 22. Ay dayon ta mo diretso sa atong teksto nga mao ang kapitulo 23 bersikulo 1 ngadto sa 11. Diya sa bersikulo 30 sa kapitulo 22 sa mga buhat, apan kay nagtinguha man gayud siya
nga mahibalo sa tinuod nga hinungdan nganong gisumbong si Pablo sa mga Hudiyo, gibadbaran niya kini sa pagkasunod nga adlaw og nagsugo sa pagpatigom sa mga pangulong pari og sa tibuok Sanhedrin. Og iyang gipakanaog si Pablo og gipaatubang kanila. Si komandante ang gusto kaayo nga mahimbaw-an mga igsuon kung unsa gyud ang kaso ni Pablo ug unsay gikasuko sa mga Hudiyo busa niini nga tungura gipaatubang na ni komandante si Pablo diha sa Sanhedrin. Ug mao kini mga igsoon ang nahitabo. Diha sa bersikulo 1 sa kapitulo 23. Ug si Pablo samtang nagtutok sa Sanhedrin miingon, mga igsoon, sa atubangan sa Dios, nagkinabuhi ako diha sa hinlo gayod nga tanlag hangtod ni ining adlaw. Tinuod man mga igsoon, nga ang tanan nga gabuhaton ni Pablo, ang iyang pagsanyaw sa maayong balita, ang iyang pagpamatuod mahitungod kang Hesukristo, nga hinlo gayod ang iyang konsensya nga wala siya nakasupak sa bisan unsa nga balaod diha sa kasulatan. Unya ang labang pangulong pari nga si Ananias misugo kanila nga nagtindog tupad kang Pablo sa paghampak kaniya diha sa baba. Ang reaksyon ni Ananias sa mga igsoon sa pagkadungog niya ni ining giingon ni Pablo nga hinlo ang iyang konsensya, nasuko siya. Ug gusto niya nga hampakon ang baba ni Pablo. Mao kini ang reaksyon ni Pablo mga igsoon. Unya si Pablo miingon kaniya, ang Dios maghampak kanimo, ikaw nga gipaputi nga bungbong. Naglingkod ba ikaw sa paghukom kanako sumala sa balaod? Ug unya imo akong ipahampak supak sa balaod? Lahi kaayo ang reaksyon ni Pablo sa pagkadungog niya nga nasuko si Ananias kaniya. Kay si Pablo edukado sa balaod ug nasayod siya mahitungod sa balaod. Ug nasusi ni Pablo nga ang paghukom ni Ananias kang Pablo lugar o kaniya supak man sa balaod. Apan ani ay giingon sa tupad kang Pablo nga tawo mga igsoon, ingon niya, kadtong nagtindog sa duol miingon, mopasipala ba diay ikaw og sulti batok sa labang pangulong pari sa Dios? Ug si Pablo miingon, mga igsoon, wala ako mahibalo nga siya di ay labang pangulong pari kay gisulat man. Ayaw pagsulti og daotan batok sa pangulo sa imong katawhan. Wala mahibalo si Pablo mga igsoon nga kadto di ay si Ananias labang pangulong pari sa mga Hudiyo. Busa iyang gibakwi ang iyang giingon. Magpadayon ta sa pagbasa sa bersikulo 6. Apan sa pagkamatikod ni Pablo nga usa ka bahin kanila mga Sadusiyo ug ang usa mga Parasiyo, siya misinggit sa Sanhedrin. Mga igsoon, ako Parasiyo, anak sa mga Parasiyo, ug mahitungod sa paglaom ug sa pagkabanhaw sa mga patay, ako karon gihukman. Kini nga pamahayag ni Pablo mga igsoon ngadto sa Sanhedrin, mao kini ang nakahatag og kagubot kanila. Kay sa pagpaniid ni Pablo diha atubangan sa Sanhedrin, nakita niya ang kada pundok nga naay Parasiyo ug naay Sadusiyo. Og nakabalo si Pablo nga lahi ang tinuuhan sa Parasiyo ug lahi ang tinuuhan sa Sadusiyo. Busa pinaagi niini nga pagsulti ni Pablo nga gihukman siya pinaagi sa paglaom sa pagkabanhaw sa mga patay, nakahatag kinig kagubot sa mga Sanhedrin. Ug mao kini nahitabo mga igsoon. Ug sa pagsulti niya niini, nahitabo ang panaglali sa mga Parasiyo ug sa mga Sadusiyo, ug nabahin ang pundok sa mga tao. Naguliyang gid sila mga igsoon ug nabahin ang pundok. Kay managlahi man lagi ang tinuuhan sa Sadusiyo ug sa mga Parasiyo. Kay ang mga Sadusiyo nag-ingon man nga walay pagkabanhaw ug walay anghel ug walay espiritu, apan ang mga Parasiyo nagtuo ni ining tanan. Unya nahitabo ang dakong kasamok ug ang ubang mga eskriba sa pundok sa mga Parasiyo mitindog ug nakiglalis nga nag-ingon,
Kami walay nakita nga daotan ni ining tawhana. Unsa man kun espiritu o anghel ang misulti kaniya. Midapig na hinuon mga igsoon ang iskriba o ang uban nga mga parasiyo ngadto kang Pablo. Kay dili sila kinahanglan muhugka sa ilang doktrina og tinuuhan mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay. Mas palabihon pa nila nga mapildi ang mga Sadusiyo ug mulaban sila kang Pablo. Mutindyog gid sila sa ilang tinuuhan. Sa diha nga misamot kainit ang panaglalisay tali sa Sadusiyo ug sa mga parasiyo mga igsoon, ang komandante nga nahadlok nga kunis-kunison si Pablo misugo sa mga sundalo sa pagkanaog ug sa pagkuha kaniya pinaagi sa kusog gikan kanila ug sa pagdala kaniya ngadto sa kampo. Tungod sa kasamok mga igsoon ug nakita sa komandante nga dili na niya makontrol ang panaglalis sa mga membro o sa pundok sa Sanhedrin, misugo siya nga kwaon si Pablo ug iyang dalon didto sa kampo para safety lugar si Pablo ug dili maunsa sa mga Sadusiyo. Sa pagkasunod gabii, ang Ginoo mitungha kaniya og miingon, "Pag maisugon, kay ingon nga nagsaksi ikaw mahitungod kanako dinhi sa Jerusalem, kinahanglan nga magsaksi usab ikaw didto sa Roma." Maayo kaayo mga igsuon ang pagdasig sa Ginoo ngadto kang Pablo. Ug base ni ining tunguda, luya na si Pablo tungod sa mga kahimtang nga iyang gakaigihan. Pasiklase nga mga tao ang iyang maatubang, makaatubang sa hukmanan, ug dili pagyud makatarunganon ang mga paghukom ngadto kaniya. Busa basin luya siya ug basin mga igsuon kawad-an niya siya sa kusog. Nakita sa Ginoo ang kaluya ni Pablo, busa gidasig ug gihupay siya sa Ginoo nga nagsulti ang Dios kaniya nga ang iyang buhaton sa pagkakaron magmaisugon si Pablo. Kaya ang plano sa Ginoo sa kinabuhi ni Pablo mga igsuon nga ipasaksi siya didto sa Roma. Kung natong makita ang mapa mga igsuon, distansya ra kaayo ang Jerusalem ug ang Roma. Ug si Pablo naa karon sa Jerusalem. Plano sa Ginoo nga ipasaksi siya dinhi sa Roma. Ug ang Roma mao ang kapital nga syudad sa Italia. Sa ato pa, alang sa dugang pagpasabot mahitungod sa bersikulo nga atong gibasa, sa didto na si Pablo gipaatubang siya sa Sanhedrin, mitutok si Pablo kanila ug miingon nga nagkinabuhi siya atubangan sa Dios nga hinlo gayod ang iyang konsensya. Sa pagkadungog ni Ananias niini nasuko siya mga igsuon. Si Ananias ang labang pangulong pari sa mga Hudiyo, busa gusto niya nga hampakon ang baba ni Pablo. Sa pagkadungog usab ni Pablo niini, nagreact si Pablo o giignan niya si Ananias nga nagpakaron ingnon siya. Kay naglingkod lugar siya sa paghukom kang Pablo sumala sa balaod, apan mismo siya nagsupak sa balaod pinaagi lugar sa pagpahampak sa baba ni Pablo. Apan ang tao nga nagtindog mga igsuon sa duol kang Pablo, mibadlong lugar kaniya kung nganong siya nagpasipala sa labang pangulong pari sa mga Hudiyo. Busa sa pagkahibalo ni Pablo niini nga si Ananias labang pangulong pari di ay gibakwi diretso ni Pablo ang iyang giingon kay wala siya mahibalo nga mao ay kadto ang labang pangulong pari. Siguro mga igsuon, dugay na nga wala makita ni Pablo si Ananias. Og siguro niini nga panahuna, tigulang na kaayo si Ananias, busa wala kailhin ni Pablo. Og maingon si Pablo nga gidili sa kasulatan ang pagsulti og daotan batok sa pangulo sa imong katawhan. Mabasa gani nato na mga igsoon diya sa Exodo kapitulo 22 bersikulo 28. Ug sa dihang nakamatikod si Pablo mga igsoon nga murag wala gid siya ay madahom nga hustisya gikan sa Sanhedrin. Ug nga ang usa ka bahin kanila mga Sadusiyo ug ang uban mga Parasiyo, nakita lugar ni Pablo nga Parasiyo Sadusiyo,
Busa mao kini ang iya ang gisinggit atubangan sa Sanhedrin, gisinggit niya nga siya usa ka parasiyo o gihukman lugar siya tungod sa iyang paglaom sa pagkabanhaw sa mga patay. Ug pinaagi niini nga sulti ni Pablo mga igsuon. Imbis nga nagkahiusa ang mga Sadusiyo ug ang mga Parasiyo, sa pagkaso kang Pablo nagkasinadtanay lugar sila, ang nahitabo mga igsuon na bulabog na inuon sila. Naguliyang na inuon sila kay ang mga Parasiyo didto na midapig kang Pablo tungod sa ila pong pagtuo sa pagkabanhaw sa mga patay. Mas palabihon pa sa mga Parasiyo nga mapildi nila ang mga Sadusiyo sa lantugi kaysa pagdagmal kang Pablo. Atong makita din ni mga igsuon ang pagkaantigo ni Pablo sa paggamit sa iyang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya aron sa pag-ikyas gikan ni ining delikado nga kahimtang didto atubangan sa Sanhedrin. Unya, tungod sa dakong kasamo, nahadlok ang komandante basin maunsa si Pablo didto atubangan sa Sanhedrin. Busa, iyang gibalik si Pablo didto sa kampo. Ug sa didto na mga igsoon si Pablo sa kampo, sa pagkasunod nga gabii, ang Ginoo mismo mga igsoon mitungha kang Pablo ug giignan niya si Pablo nga magmaisugon siya. Mao kana ang gikinahanglan ni Pablo nga pagdasig gikan sa Ginoo sa tanan nga kahimtang nga iyang maagihan, nga magmaisugon siya. Kay ang plano sa Dios, ingon nga siya nakasaksi mahitungod kang Ginoo sa Jerusalem, kinahanglan usab nga si Pablo magsaksi didto sa Roma. Sa ato pa, makaadto si Pablo sa Roma nga layo kaayo gikan sa Jerusalem. Atong makita din ni mga igsoon ang maanindot nga paghupay ni Ginoong Hesus diha sa kasing-kasing ni Pablo nga nagakaluya. Siguro, gihupay ni Hesus ang iyang kasing-kasing kay nanginahanglan siya paghupay tungod sa mga kahimtang kalisod kadelikado sa gakaagihan ni Pablo. Pinaagi lugar sa pagpahayag ni Ginoo ngadto kang Pablo nga sa dili madugay makaadto si Pablo didto sa Roma ug makasaksi usab siya didto mahitungod kang Ginoo. Kini ang plano sa Dios nga gipahibalo niya ngadto kang Pablo. Ug ang kinahanglan buhaton ni Pablo magmaisugon siya. Mga igsoon sa atong kahimtang usab sa realidad karon. Managlahi ang kahimtang sa matag usa kanato. Ug nakita ni Hesus kung kanus ata maluya ug asa ta maluya. Basin magkaluya kita tungod sa mga pagsulay, mga problema, mga delikado nga kahimtang, mga kasakit sa kinabuhi. Igsuon atong gunitan nga sabto nato nga si Hesus muhupay sa atong mga kasing-kasing. Sama sa iyang paghupay kang Pablo. Gunita nato ang saad ni Hesus nga dili ta niya talikdan, dili ta niya kalimtan, apan iya kitang unungan sa tanang kahimtang. Importante lang nga sa tanang kahimtang nga atong maagihan dinhi sa kalibutan, magmaisugon kita sa pagpakigbisog sa tanan, ug mosalig kita sa Dios, ug mosunod kaniya nga malahotayon. Magbasa pa kita diya sa mga buhat kapitulo 23, bersikulo 12 ngadto sa 22. Sa pagkabuntag na ang mga Hudiyo naghimo og usa ka laraw, plano, ug ubos sa panumpa nagsinaaray nga dili sila mangaon ug manginom hangtod nga ilang mapatay si Pablo. Lahi na usab kini nga plano sa mga Hudiyo mga igsoon. Tungod kay dili man nila makuha si Pablo pinaagi sa pagusay-husay diya sa hukumana, ang ilang plano patio na lang diretso si Pablo. Og kini nga mga Hudiyo kapin 40 ka tawo ang naghimo niining laraw. Og miadto sila sa mga pangulong pare ug sa mga kadagkuan ug miingon, ubos sa panumpa, nagsinaaray kami sa higpit gayod nga dili kami mutilaw sa bisan unsang pagkaon
hangtod nga among mapatay si Pablo. Kining 40 ka mga Hudiyo mga igsuon, nangita silag kompanya. Ang ilang gikumpanya mao ang mga pangulong pari nga daan usab nga nagdumot kang Pablo. Ug ilang gipahibalo ang plano nga nagsulti ning 40 kapin nga mga Hudiyo nga nanaad sila nga dili mo inom, dili mo kaon hangtod nga ilang patyon si Pablo. Mao kana ang ilang plano mga igsoon. Dako gayud kaayo ang kasuko sa mga Hudiyo kang Pablo. Sa bersikulo 15, busa kamo uban sa Sanhedrin, pahibaluan ninyo karon ang komandante nga kinahanglan iyang ipadala si Pablo nganha kaninyo nga kunuhay, magpakisayod pa kamo og dugang pagayod sa iyang kaso. Og kami andam sa pagpatay kaniya sa dili pa siya makaduol. Apan ang anak nga lalaki sa igsuong babae ni Pablo nakadungog mahitungod ni ining ilang pagpangatan. Pag umangkon lugar ni Pablo mga igsuon ang nakadungog sa plano ni ining mga Hudiyo. Busa miadto siya og misulod sa kampo og gisuginlan si Pablo. Gitawag ni Pablo ang usa sa mga kapitan og giingnan. Dat-a kining batan-ong lalaki ngadto sa komandante. Kay aduna siya isulti kaniya. Iyang gikuha og gidala siya ngadto sa komandante ug siya miingon, si Pablo ang binilanggo, mitawag kanako ug mihangyo nga dad-on nako kanimo kining batan-ong lalaki kay aduna siya'y isulti kanimo. Ug ang komandante mikupot kaniya diha sa kamot ug sa nadala na siya sa daplin, hilom niya kining gipangutana. Unsa bay imong isulti kanako? Ug ang batan-ong lalaki mga igsoon mitubag sa komandante. Ang mga Hudiyo nagkasabot sa paghangyo kanimo sa pagpadala kang Pablo ngadto sa Sanhedrin ugma nga kunuhay magpakisayod pa sila og dugang mahitungod kaniya. Apan ayaw pagpadani kanila kay kapin sa 40 sa ilang mga tao anaa nag-atang karon kaniya. Nanumpa nga sila dili mangaon o manginom hangtod nga mapatay nila siya, ug karon andam na sila. Naa na didto nag-atang mga igsuon ang 40 kapin nga mga Hudiyo sa dalan. Og naghangyo gyud ang pag-umangkon ni Pablo sa komandante nga ayaw pagpadala. Kung mo abot na to karon ang ilang gisugo nga hangyoon kanila nga ipaadto lugar si Pablo sa Sanhedrin, naghangyo lugar ang batan-ong lalaki ang pag-umangkon ni Pablo nga dili magpadala si komandante niini. Kay naa na didto ang mga Hudiyo nag-atang kang Pablo. Nagpaabot sa imong pag-uyon. Busa ang komandante mipapauli sa batan-ong lalaki apan mitugon kaniya, ayaw gayod pagsulti kang bisan kinsa nga imo akong gisugidlan niini. Kay adunay plano ang komandante mga igsuon. Og dili gusto sa komandante nga mahimbaw-an nga gisultian siya sa batan-ong lalaki mahitungod sa plano sa mga Hudiyo sa kinabuhi ni Pablo. Naagyoy plano ang komandante ug ato ni karong mahimbaw-an sa unahan nato karon nga mga pagtuon. Sa ato pa alang sa dugang pagpahibalo mahitungod sa atong gibasa. Tungod sa kapungot mga igsuon sa mga Hudiyo kang Pablo, naay kapin 40 kanila nga nanumpa nga dili sila mangaon o manginom hangtod nga ilang mapatay si Pablo. Desidido kaayo ning 40 kapin nga mga Hudiyo mga igsuon. Kursunada kaayo sila ug tumanon gid nila ang ilang plano. Patyon gid nila si Pablo. Ug nagplano pa sila nga tawgon sa Sanhedrin si Pablo nga kunuhay magpakisayod og dugang pa mahitungod sa iyang kaso. Og kadtong 40 kapin nga mga Hudiyo, daan na lugar sila mag-atang didto sa dalan. Sa dili pa makaabot si Pablo sa Sanhedrin, ilan ang mapatay si Pablo. Apan ang pag-umangkon ni Pablo nga lalaki mga igsuon, maayo na lang kay nakadungog mahitungod ni ining plano sa mga Hudiyo. Og dali-dali nga miadto kining batan-ong lalaki ngadto kang Pablo
og gisuginlan niya sa Pablo apil gani ang komandante. Iya pon gisuginlan mahitungod ni ining plano sa mga Hudiyo. Busa magpadayon ta sa pagbasa mga igsoon kung unsa ang uban nga nahitabo. Kung unsa ang plano ni komandante mahitungod niini. Kay nasayod naman ang komandante sa plano sa mga Hudiyo. Diya sa bersikulo 23 sa kapitulo 23 sa mga buhat ngadto sa 35. Unya, iyang gitawag ang duha sa mga kapitan o gignan. Duha pa gid nga kapitan, wala gialang-alang sa komandante. Ingon sa komandante, andaman ninyo ang duha kagatos ka sundalo sa paglakaw paingon sa Cesarea sa ikasiyam nga takna karong gabii. Alas 9 lugar sa gabii. Mangandam. Uban ang 70 katig pangabayo ug duha kagatos ka tawo nga nagdala og bangkaw. Pag-andam usab kamo og kabayo nga kasakyan ni Pablo ug dad-an ninyo siya nga luwas sa kakuyaw ngadto kang Felix nga gobernador. Maayo kaayo ang plano sa komandante mga igsoon. Kay ipaikyas di ay niya si Pablo gikan sa Jerusalem paingon didto sa Cesarea. Og dili alang-alang ang gipauban ni komandante nga sundalo. 470 kapin. Grabe kaayo ang escort ni Pablo mga igsoon. Og nagsulat siya og usa ka sulat nga ingon niini. Si Claudio Lysias ngadto sa halangdon gobernador Felix. Kumusta? Kining tawhana gidakop sa mga Hudiyo og patyo na unta nila sa diha nga uban sa mga sundalo naabtan nako sila. Og giluwas nako siya sa pagkahibalo nga siya usa di ay karomanhong lungsuranon. Og sa tinguha nga mahibalo sa hinungdan sa ilang sumbong batok kaniya. Gidala nako siya ngadto sa ilang Sanhedrin. Akong nakita nga siya gisumbong mahitungod sa mga pangutana sa ilang balaod. Apan walay gikasumbong batok kaniya nga angay sa kamatayon o sa pagbilanggo. Mga igsoon sa sulod sa sulat ni komandante, iyang gipasabot kang gobernador Felix nga si Pablo walay sala. Nakita ni komandante nga walay sala ni Pablo ug maora ni ang iyang nahimbawan nga nasupak lugar kibali ni Pablo. Diya sa bersikulo 30, ug sa dihang gipahibalo kanako nga adunay gihimong laraw batok niining tawhana, gipadala ko dayon siya kanimo ug nagsugo usab ako sa iyang mga magsusumbong sa pagsulti sa ilang sumbong batok kaniya diya sa imong atubangan. Busa ang mga sundalo sumala sa sugo kanila mikuha kang Pablo ug sa pagkagabii midala kaniya ngadto sa Antipatri. Ug sa pagkabuntag namalik sila ngadto sa kampo. Nagbilin sa mga tigpangabayo sa pagpadayon sa panaw uban kaniya. Sa ato pa, migikan silang Pablo sa Jerusalem mga igsoon alas 9 sa gabii. Makita nato diya sa mapa mga igsoon nga gikan sa Jerusalem, migikan silang Pablo, gabii sila milakaw ug nakaabot sila sa Antipatri. Og sa pagkaugma dayon, milahos sila paingon sa Cesarea din didto nagpuyo ang gobernador. Sa pag-abot nila sa Cesarea og natunol ang sulat ngadto sa gobernador, gipaatubang usab nila si Pablo kaniya. Og sa pagkabasa niya sa sulat, si Felix nangutana kaniya kung unsa nga lalawigan siya nasakop. Og sa iyang pagkahibalo nga siya taga Cilicia, siya miingon kaniya, pamation ko ikaw, inigabot na sa mga nagsumbong kanimo. Og siya nagsugo nga pabantayan siya didto sa palasyo ni Herodes. Sa ato pa mga igsoon, tuwa na si Pablo karon sa Cesarea. Og naana siya sa kamot sa palasyo diha kang gobernador Felix. Dito na nagpuyo ang gobernador sa Cesarea ni adtong panahuna. Wala na lugar magpuyo sa Jerusalem, ang gobernador parehas kang gobernador Pilato
nga nagpuyo sa Jerusalem panahon lugar ni Hesus. Ug ang ngalan sa gobernador mga igsoon niini nga panahon mauna si Gobernador Felix o sa ato pa wala naman si Gobernador Pilato. Si Gobernador Felix na ang naa niini. Ug ang gadala sa Jerusalem mauman si komandante kay didto man nagpuyo ang gobernador sa Cesarea busa kinahanglan nga naagyoy magdumala sa Jerusalem. Ug ang komandante ang gadumala o gadala sa tibuok syudad sa Jerusalem. Ang ngalan sa komandante mga igsoon mao si Claudio Lysias. Busa pagkahibalo sa komandante niining plano sa mga Hudiyo sa pagpatay lugar kang Pablo, gipahatod dayon niya diretso si Pablo mga igsoon paingon sa Cesarea. Didto kang Gobernador Felix nga inubanan sa 470 kabuok nga mga sundalo. Daghan gid kaayo mga igsoon para nga safety si Pablo nga makaabot sa Cesarea. Kay nakita manggod ni Komandante Lysias mga igsoon nga walay sala si Pablo. Og ang nakita lang ni Komandante Lysias mao raman ang bali gikasuko sa mga Hudiyo ang mahitungod sa ilang balaod. Busa lugar naagyapon ang paglaban ni Komandante Lysias diha kang Pablo. O gabi gani niya gipagikan o gipalarga silang Pablo aron dili mahimbawan sa mga Hudiyo ang maong plano ni komandante. Og naay sulat mga igsoon nga gipadala ning komandante agig formal nga pagpadala niya kang Gobernador Felix. Nga ang sulod sa maong sulat nga si Pablo usa ka Romanong lungsuranon o gikontra sa mga Hudiyo apan walay insakto nga sala si Pablo. Kay ang gikasumbong lang batok kaniya, mga kalabutan lang man sa balaod sa mga Hudiyo. Busa, maoy hinungdan mga igsoon nga iyang gipasafety si Pablo pinaagi sa pagpahatod didto sa Cesarea. Ug sa dihang nabasa ni Gobernador Felix mga igsoon ang maong sulat, miingon siya nga pamation niya ang kaso ni Pablo inigabot na sa mga nagsumbong kaniya. Dinhi lang usa kita kutob mga igsoon sa atong pagtuon ug daghan pagid ang atong mahimbaw-an sa sunod nato nga mga pagtuon ato ning ipadayon. Salamat kaayo sa atong pagpaminaw. Ug dili ta malimot natay homework palihog mga igsoon, basahan ninyo kini diha sa pinamilya niining simanaha ang mga buhat kapitulo 23 bersikulo 1 ngadto sa 35. Salamat mga igsoon ug maayong adlaw.